Nahingangha sa kanindot sa ambience sa Eden Nature Park and Resort sa Barangay Eden, Toril District, Davao City, kining grupo sa mga turista gikan sa Bacoor, Cavite. Sumala nila, marekomenda nila ang kamugaway sa Eden Nature Park and Resort. Gawa sa nindot nga mga talan-awon, mabati sab ang presko nga hangin sa lugar. Dunay tulo ka adlaw nga lakbay aral sa Davao City ang ilang grupo. Para ka na nasa Tagaytay eh. Malamig, malinis, di ba? Maganda yung nature. Usually naman every talaga may lakbay aral kami. Number one priority talaga tong Davao. Kasi nga dahil nga sa security, yung safetyness, saka malinis talaga. Okay ang Davao. Ikaduhang higayuna sa ilang grupo nga makabisita sa syudad ug natunong sab sa ika-39 Kadayawan Festival. Kapin 400 sila nga mianhi og Davao City ug nilaag sa Eden Nature Park and Resort. Talagang pwede mong i-recommenda, hindi ka mapapahiya. Eden Resort, napakaganda. Talagang pwede mong ikukuhan sa mga turista dahil parang nasa Bagyo ka na rin o sa Tagaytay. Tungod kay Kadayawan na sab, gilauman na sa Eden Nature Park and Resort ang pagdagsang sa mga turista. Because it's Kadayawan, so we have dressed up the resort yun na we have embraced the Kadayawan theme. At the same time, we have prepared dishes na sa Davao, no? Like we have the humba di Davao, and of course we also showcase our Filipino dishes nga ma-appreciate sa tanang mga bisita, especially ang among salad. We have incorporated some Davao flavors. Sumala ni Sila Suton, ang Resort Operations Manager sa Eden, malingaw gyud ang mga turista kay dunay daghang kasuruyan sa lugar. Dunay cultural dance presentation ang kultura Ideng nga nagpasundayag sa kaabunda sa kultura ug tradisyon sa 11 ka mga tribo sa Davao City. Ayo gyud ang pag-abi-abi sa atong mga tour guides, mapakita ang katong 11 tribes nga naa sa amo ang cultural site, no, sa Tinubdan. Oo. So makita nila na during their visit here. Lakip sa ginapasundayag sa Eden, matag tuig ang nagkadaiyang personalidad ug artist sama sa mga fashion collection sa local artist nga si Maan Chua nga giilang Davao's icon for Mindanaoan music. Anne is a Mindanao's icon for music, Dabawenyo music. So if madungog ninyo ang katong sa Kadayawan na theme song, ang mga Department of Tourism na mga Filipino na mga theme song, siya to ang nagkanta ato. And we are very fortunate enough na we have good connections with Maan. Nagipahuram niya ang iyahang fashion collection sa tanan niya mga shows. Mabusog sab ang mga turista sa klase-klase ug lami ang mga pagkaon sa ilang Vista Restaurant. Kamatikdan sab nga dunay touch of cultural heritage ang uniform sa mga staff sa Eden Nature Park and Resort. We are supporting the mandate sa DOT na to encourage the Filipinization, no? So kami at Eden, with a touch of the cultural heritage or cultural aspects sa Mindanao, at na mo sa mong uniforms na to promote the Filipino or the Mindanao textile. Dunasay mga delicacies ug handcrafted souvenirs na pwedeng mapalit sa mga turista. Naghanyag sab sila og discount sa tibok bulan sa Agosto isip pagduyog sa selebrasyon sa Kadayawan Festival. Eden Nature Park and Resort, what we are offering for the whole month of August is every weekends, they will avail a 40% off discount sa mo ang mga rooms. For our day tour guests, they can enjoy the Kadayawan festivities here sa resort with our guided shuttle tour. Pwede sila maka-experience og cultural performance by the Kultura Edeng dito sa Tinubdan Cultural Village. Ana sa 300 hangtod kapin 400 ka mga tawo ang mobisita sa Eden Nature Park and Resort labi na kung weekends. Everyone, we are inviting you to visit Eden Nature Park and Resort where nature meets adventure. Come here and have a day tour adventure here sa Eden or have a nature staycation. Ang Eden Nature Park giilang usa sa mga ilado ug labing gibisita nga mountain resorts sa Davao City. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.